Pibot! Sa matakloy. Sugot ka, swap ka! Oh? Unsaon man say swap? Unsaon man pud nako ng susi? Swap plastiko niya, susi ra. Kanti kayo ko. Dili man gud ba? Susi man gud sa motor ba? Turao? Lo. Ninduta sa motor oy. Naka-indo concept, boy. Nasa kaya to akong plastiko ko? Kini dyan si kuya ba? Imbis mo na lang akong kalipay, lastiko. Iyaw pa dyan kong bawalan. Nasa kaya to? Nasa kaya to ang lastiko ba? Asa man si kuya, oy? Pangutan-on ako to. Kasinggiyon sa tiniyang lastiko. Ay, nakasiguro to diri sa basurahan. Wala mang gyapon. Asa kaya to gibutang ni kuya? Timing na si kuya. Bantay ng kakaron. Woo! Sinawa sa akong motor, oy! Dako-dako na jud kog gastuhan ning motora ba. Murag 50 mil na gyud akong gastuhan ni ba. Nindot na kayo? Indo concept. Wow! Tama-tama pod. Dagan akong chicks makarga ni. Sos! Diyan ka. Nakaw sa kong kaon sa balay. Kuya! Oh, gusto naman pod. Nakakita ka sa kong lastiko, kuya? Ha? Ako usog na doy. Dagan mo kikaw. Ang pa mo ni si kuya, oy. Mo lang galit na kalipay na ako. Ay mo pa mong gisugno. Alangan! Wala na kayo mabuhat na sa balay! Sirag laag! Tarong man ang ina ng bata ah! Uli rag bukaon! Pag gumagkaon! Si bata yun! Laag na yun! Dampa na yun! Sa ka klaseng bata ka! Mura mga kanak ng dato! Kontrabida jud kay na siya sa akong kinabuhi ba? Lastiko ra man ganito, musuko na ka. Maong musuko ko! Kaya umabas mo ka! Sa kuha yung madulong! Halos wala na may kwarta gani! Si parang na si Muha! Ug sa akong motor! Ah, mao na. Kay tanan nimong kwarta, napadong ra si imong motor. Imbis budget ni mama para sa kuha, ipalit ra nimong pisa sa motor. Imbis mapalit na ko tog lastik, ay makaon. Imuha na inong ipalit sa pisa. Anong ba nimo ha? Mutubag-tubag na ka sa kuha? At least, naay nakita sa kuha! Kanang lastik ko nimo! Makaon na! Kay kana imong pisa sa imong motor, makaon pud na. Ay, nana, di ka! Mutubag-tubag na di ka sa kuha ha? Gara na kang bata ka, hab. Tubag-tubag na ka sa mong kuya. Salamat lang yung kang bata ka, kay good mood ko ron. Kay bagong pyesa akong motor. Kaya si kuya ba? Yang isugnod ako ang buwan, lastiko. Mulaag na lang dahil ko dito ilapipot di ay. Kuya, di ba? Imo dahil gisugnod akong lastiko ha. Karon ka, isibat na ko na imong motor. Daghanan na sa kong lastiko oy. Unsaon pa man ni nako bay? Ibaligya ka na ako nino, mahal. Mahal mo gud ang lastiko karon bay kay mahal bay ang gasolina no. Kinsa kaya ako nang mupalit no? Kay wala jud ko'y kwarta ba. Pwede pa lang ako na lang ning baligya tag G's sa kantin na jud ko bay. Magulat na lang ko ayo kinsay mo palit na sila. Chuyak siguro sila, samsam siguro bay. Kusog kay tumamalik og lastiko kay uso mo silang barangay ang dampa bay. Asa kaya to si Pipot bay? Nangaraman dito diri ang magatambay si Pipot ba? Pangtaon nako bi. Ko mo diha. Pipot! Oy, takloy! Wa ko kaila da. Pula na lagi na imong buhok. Alangan, si Tor mong kukuha tong niagi niya, gikuha mang hammer. Awa, na imo inong pula. Maulaw na gamit ang gawas to. Namaligya na lang inuong sa plastiko. Ha? Daghan na ni imong lastikoy. Alangan, napildi ba ako isa ka baranggayan dito no? Ano, napildi ba ako dito no? Eh, isa ka silupin. Huh? Kasi gusto ka, palit ka ani. Mahalon ba ani nga mga lastiko kay katong mga gahi akong napildi no. Di ba ni basta-basta nga mga lastiko? Ay sa, ikaw, Takloy. Di ba daghan mo kag lastiko, Takloy? Dula ta. Lagot kay si kuya oy. Iyaman ninyong gisugnod. Gipakaon pa mo ganito niya sa kuha. Kontrabida kayo oy. Oy, luya din mo, Takloy oy. Lain ba kayo mga bata karon nga walay lastiko bay kay pili katawan ra ay buli-buli ra. Ah, walay lastiko, ah, walay lastiko. Nya unsaon man na nimo nana, wala naman kay lastiko. Bitaw no? Ha? Iswap na lang ko ni motor ni kuya. Bibot! Sa man, Takloy, mupalit na ka, pakunti ka. Huwag mo sugot lagi ka! Ano naman po? Ay, kung na, mangayo na po kag lastiko, di ba yan pangayo do? Kay mahal ba yung gasolina karon do? Sugot ka, swap ta! Oh? Unsaon unsay swap? Unsaon ang pud na ako ng susi? Swap plastiko niya, susi ra. Kanti kayo ko. Dili man gud ba? Susi man gud sa motor ba? Tura oh! Ninduta sa motor oy. Naka-indo concept boy. Di ba kaya kansi si Takloy ani no? Fights kayo na boy, plastiko ra man ni oy. Fights kina boy, kay bagay kay na sa akong buhok boy. Jamingon ni ako sa Takloy bay. Unya, unsa man? Din? Kansihon man ko bay. Pero sige na lang. Sige, salamat Bibot! Nakakalaktik ko! Oh! Apila na lang ko din sa lupin no. Dili kaya kagansian ni Pipot? Nanay gasolina? No, putang pagani na ni kuya! Bantay ka! Lagi, lang! Anya! Asa, basig kukron ko sa imong kuya na. Di ako ah, magunang motor ba? Oh, imuha din na. Dili kagansian ni? Kansigod pero sige na lang. Oh, sige, salamat Pipot! Sige, nakaw, nakaw. Oh, nakakalaktik ko! Oh, kapaan ba yun, uy? Taklo yan eh, uy. Oh, pareha kulo sa kuha, bay. Doon na may bagay kila sa kuha, bay. Wow! Pamayaan na ako na yun. Hindi na ako magdulag na ko, pang bata na ako na ko. Sige daw, be. Sound check daw, be. Wow! Oh! Kamudagan ba yun? Daw! Wow! Kuya awa ba niya motora kay mudagan og di siluturan bay. Kuya awa niya. Sugal ako eh. Whew, lami na gini rides ron ba? Laag sa na ako tong motor ako nga mga bag-og pyesa. Sharo ko lang chinks ato. Huh? Isa. Asa ko motor? Hala! Ayaw na nang wala! No go! Asa ko motor bay? Dako ra ba kitong nakaso ato? Takoy! Ano na akong lastiko oy! Tama na po to oy nga. Giswap na ko sa lastiko ang motor ni kuya. Mama, mabitaw gyud gihapon tong kwarta, di bitaw to iya ha.